Hello, may buntag, may guto, may hapon ninyong tanandra mga bayot kung asa man mo nahimutangan karong kadlaw may paglantaw sa ako ang video. So karong adlaw diri mga bayot, adlaw nga Sabado diri sa planeta nga ako ang nahimutangan. Onya pit sa 5 man siguro karon mo nang panahon karon sa kubra sa pensyon sa akong ugangan. Gahay kay nako diri mga bayot, gilisan na po na ako na si Karina ug mao ni outfit na to karon kunuhay. O di ba, putos kayo akong mga kanuko. Mahadlok mahugog mo punuhutan na pud na. Hasta si Karina ako pong giputos pag maayo. Pero dali ra kay bimadto dito mga bayot. Igora mi mo kuha og kwarta sa akong ugangan, mauli ra pud ming duha ni Karina dayon diri sa balay. Kay sigon pa sa akong mga kagupa na napo daw bag-ong virus karong panahona. Sa una virus kuno to sa unggoy. Karon diri Ginoo ko Maria Josep na naman pud kunoy virus kuno sa baka. So doon ako diri sa machine mga bayot no. Ako na ning gikat-kat diri ang angay kat-katon. Karon makuha na ni natong atong intensyon. Ipasok lang nato na dira aron mulugwa na ng kwarta dayon. Dahil India na niya nga mo ang likod mga bayot to. Ang istorya sila sa ilang lingwahe pod. Wow, kasabot kay di magko Indian. Ug ako po magistorya sa ato ang lingwahe, di ba na sila kasabot man. Akong binhi og gibabaklay na ako na. Si hi na. Hi. Gabaklay ko. Isugag na wong ning binhi oh. Kay magpakugos mga bayot di na ako kuguson oy. Pauli na mi. Ang iyang tati moadto sa shop kay mo palit og kalan-on ni Karina. Nya kaming duhang Karina. Nagbaklay lang may aning kalibutan. Aning libot-libot sa among panimalay. Wala ang ako ang duha ka kagupa mga bayot. Kay min-attend sila og celebration man to na ang ila ang kuan ba? Ang ila ang amigo ng anak ng asawa. Unya basta na ay mga anak gani mga bayot. Ang asawa to pa sa ospital hasta ang anak or ang bata. Kanang ila ang bana nara sa balay mag-celebrate na mag-invite sa mga amigo, mga igagaw kay manggiinom. Mo nang tuwa ako ang duha ka kagupa karon. Kami rang duhang Karina. Maglakaw-lakaw aning kaluyuhan aning among panimalay. Paulit na mi mga bayot nakuha na akong pensyon sa ako ang ugangan. Mao nang diri rami aning kadaplinan maglakaw-lakaw sa ako ang bahandi. Gayong nanawag na siya og kuan mga bayot, chip. Langgam ba? Kuro kutok utam si dagway na. Langga, come here. Langga, look at here. Where is the chip? Atong tami atong pikas kalye mga bayot ug sa dihang na iro. Dali na lang ming duhang Karina og dagan-dagan. Kay ang ilang mga homeless nga iro dire mga bayot mukaon og kuan, mukaon og iri nga buhi ilang gukdon den ilang kanon. Dayon daghan kaayong mga tawo nga ilang pangpaakon. Kaya ato lang unya ato lang ni Agi o na ay dalagita mas ito gipaak sa iro. Dul sa shop ni Harot. Ang syagit gud daw si Harot may nakatabang. Perting pagpamupo na sa ako ang binhi og lomboy oh. Perting bugnawan na diri mga bayot pero wala pa isno karong mga panahon na. Mingon ako kung kapika sa ilong after 20 days kuno mag-isno na kuno dire. Hala. What is that? Grapes? Hala Ginoo ko Maria Josep iya nakaingon siya og grapes ni mga bayot oh. What is this? Grapes? A lot of grapes? That is not grapes, Langga. That is flower. Yes. Huh? Flower, yes. So, gisulod na ako diri sa Karina sa among panimaray mga bayot kaperte na kayong tugnawa dito sa gawas. So, today na ako tapusan ako sa Chipurit si karong adlaw mga bayot. Salamat sa iyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Nantawang buhok ni Karina o buhok na ko. Dagin may parehag color. Ang iya brown ako itom kayo. Bawlang kag anak baka na ko niyo anak baka ni sa laing baye. Charot. Pagko anak magitaon kay ni Celestina oy. Si babay na nangga. Bye. Blankies. See you soon. See you tomorrow. Bye-bye. Bye-bye.